Alang sa mga dunay plano nga mga kandidato sumabot SK og barangay election sa Oktubre 30 ning Dakbayan. Hayan limitado na niya ang pagbutang og mga campaign material sa kadlanan sa Dakbayan sa Sugbo. Kinihuman nga ang Prevention Restoration Order Beautification Enhancement Conprobe. Mibahad nga manang tanggyud sila og mga campaign material sa mga kandidato nga dili magbutang sa mga lugar nga gitagana sa Commission on Election kon COMELEC. Mao kini ang gipasalig sa pangulo sa probe nga si Anderson Kumar atol siyang pag-guest sa Open Line News Media Forum sa MyTV Cebu kaganiha. Pagpasabot ni Kumar ngang ilaw niyang pagpanangtang og mga campaign materials way kalabutan unya sa lagda sa COMELEC kalabot sa pagmuntar niini sa mga kadlanan sa Dakbayan. Apan isip kabahin lang sa ilang tahas sa pagpanindot sa Dakbayan. Kun ugaling sa pribado kini ipahimutang sa mga kandidato. Di na manghilabot ang probe niini sumala ni Kumar. Apan kun sa pampublikong lugar, hayan ilagyud kini nga tangtangon. Dugang ni Kumar nga sa pakaron, dagan pa sila mga campaign material sa miaging 2022 nga piniliay, nga tangtangon nunot usab sa paday nilang pagpanindot sa Dakbayan. Gawas niini tanang matang sa mga ad poster ug uban pa, nga ila makit-an diha sa mga dapit sa Dakbayan ila usab nga tangtangon. Basta di lang sa electric post, telco post, parks and playgrounds, okay na bis kaasa. Basta di lang anang mga lugar ha. Kay kuan man guna kanang delikado ba? Ang atong gitan-aw ang safety bitaw. Samtang gibutyag ni Kumar nga lakip usab sa ilang paninduton, mo ang mga waiting shed sa Dakbayan sa Sugbo. Kini aron nindot na kinitan-awon sa katawhan. Sa pagkaron aduna nay moabot sa duha ka mga waiting shed sa Dakbayan ang ilang napanindot. Pinaagi sa pagpintal niini. Kini naglakip sa may Osmeña Boulevard ug ingon man sa may Barangay Carreta. Ang mga waiting shed nga hilabihan na kaguba, inay paninduton gub-o na lang kini sa probe sumala ni Kumar. Awa ginon ni Kumar sa mga ganahan motabang sa ilang pagpamintal sa mga waiting shed sa Dakbayan sa pakig-alayon sa ilang buhatan og di ilang moderitso sa pagpamintal aron kalikayan ang dili pagkapareha sa mga kolor unya sa mga waiting shed. Green o neon yellow. So dapat uniform. Pero naa may waiting shed sa Alpha Pi Omega nga naa po sila international standard color. O niya lisod ba po sa pawan na nimo kay bag-o pa po gipintala nila gwapa pa bang pod. Kay og waiting shed nga napasagdan wala maatiman maot na kitanaon eyesore na kaayo kami na mo pintal. Kung naay mga gusto mo volunteer mo donate og pintal amo lagyahan tabangan lang nato. Kini si Greggy Magdaro alang sa MyTV Cebu.